Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CUNA Catechesis on Air ug ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abi no adlaw na usab karon nga Biyernes nagyud mga higala. Biyernes nagyud karon taon-taon mga higala. Manglarga nami. On the way na dai mga higala karon taon-taon. On the way nami na maingon na nagsakay mi rugwa aeroplano paingon sa Cebu. Dayon paghuman manglarga nami sakay na pud mi og kanang van balik na sa among assignments. Ug mga adlaw 26 na anak ko ayungon. No, kay daghan pa kay kog trabaho mga higala nga wala nako mahimo akong mga patay gani mga higala ang mga misa nako ba para sa patay ag sa usang Domingo ag sa niaging Domingo nako gipangwisahan ko ang gusto ko kog giwisahan 5 kay mo laging mulakaw lagi ta no okay klaro okay din na lang repadayon na ta mga higala pizza 25 na ron. Okay, arita mga gala sa Saint of the Day. Pizza 25. Uy, pinakasikat man po din atong santo karon. Si Saint Mark the Evangelist. No? Si San Marcos ang Ebanghelista. No? Siya maoy nagsulat sa pinaka-oldest and the shortest of the 4 Gospels. Probably written for Gentile converts in Rome after the death of Peter and Paul, sometimes between AD 60 and AD 70. He is one of the apostles. So karong adlaw mga higala, gihinumduman na pud nato ang lain na pong pataron sa Katolikong simbahan nga mao si San Marcos. Okay, no? Pinapadayon ta mga higala, aron na punta sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamutuhon. Bishop Socrates Missiona sa Puerto Princesa miduyog sa mga katawhan nga nanawagan karon nga i-pull out ang mga private security personnels gikan sa Southern Palawan. Nga matud pa nila, sila mao'y nagdala og kagubot sa maong lugar. Okay, no? So, si Bishop Socrates Missiona sa Puerto Princesa. Balita ang mga higala gikan sa Vatican, Pope Francis na bisita sa mga inmates dito sa Vatican, dito sa Italia, panahon sa Semana Santa. Kani, iyahang abrihan ang Holy Door sa usa ka prisuhan dito. Okay. Padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatonon niining kamuntuhon ug ari na ta mga higala sa atoang kisamay atong Saint of the Day. Humana si Saint Mark man ron, Saint Mark the Evangelist. Okay, ari na ta mga higala sa atoang catechism. Pangutana akong ngano man tang Katoliko nga Domingo man ang atong simba, ang uban Sabado man. But natong tan-awon ang rason nganong Sabado ang adlaw ng ipapahulay, mubasa kita sa daang kasabutan. Exodus chapter 20, verse 8 to 11. 6 days, sa ikatulo ka adlaw, first day, kapitulo ka adlaw, mamahuway. Pero mamot siguro gipaklaro nga kinahanglan musugod gitag trabaho sa Lunes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nga musugod gitag trabaho sa Domingo kay murang wala man tag trabaho akong nabalaan mga higala ang sugod na tong trabaho kalagmitan sa gobyerno Lunes man gyud mo nang giingon nga magtrabaho og unom ka adlaw pagka ikapito ka adlaw mo pahuway. Siguro no kay wa man pud gyud gibutan siguro sa Biblia nga kinahanglan nga musugod gyud mong trabaho sa kining gitawag nato Domingo. No? Sa pa ang klarohon na kung musugod tag trabaho sa kining Lunes ang ikapito ka adlaw
ang ikapito ka adlaw Domingo. Muna nga pagka ka Domingo mo pakuway. Pero wa po niingon nga kinahanglang musugod mong trabaho Domingo para pagka ikasabado mo pakulay. Man siguro giingon na no kay diri sa Pilipinas murag dili man tig trabaho og Domingo kanang sa gobyerno Lunes manggid ta mo na nga ikapito ka adlaw ang so na nga siguro ato lang siguro ang dili ang angeng lalisan dili kung mopahuway ba ta sa ikapilo. Ang angeng lalisan kung kanus ata musugod og trabaho. Ano? Dili lang ta mo maglalis ka bahin ana kay og disugod ay may trabaho og Lunes. Papahulayon jud ay ninyo sa kining Sabado nga ikaunom pa man. Domingo gud may pero mga laing relihiyon nga musugod og trabaho alang sa trabaho sa Domingo di pagka Sabado gyud sila una mga Sabadista ba. So ang angay lalisan pero di man pud yun na ang lalisan siguro kay pagtrabaho malagi na og pagampo. Lali maglalis de tanana nga mo trabaho taon niya mo ampo di man siguro. So kita mga Katoliko kay mo malagi po ni naandan gyud nato alas musugod tag trabaho Lunes aron pag-abot sa Domingo mamahuway na ta. Pero mga Sabadista pod musugod po sila trabaho sa Domingo para sa ikapito ka adlaw sa Sabado pahulay po sila. So wala mo siguro na question magdepende na lang nato. No? Kaya wa mo pigiingon sa Biblia kinahanglan subayon ko ninyo ang kalendaryo. Wa ba yung kalendaryo sa una? Okay, last question. Last question mga higala, no? Laing pangutana. Pader makasala ba ta og wala tay simba-simba og Domingo? Busy man good sa panrabaho panginabuhi ang mga negosyante man good may o nya Domingo may mamaligya sa tabuan. Well, anyway, magdepende man siguro gina, no? Magdepende man siguro na kung unsa kang adlaw mo sugod og trabaho. Kamo kay musugod man og trabaho og kanang sa pa kamo kay para ninyo Domingo man lagi ng inyong trabaho sa ato pa musugod siguro mo kanang pantrabaho Domingo hangtod sa Sabado. Moron kay pag-abot sa Domingo libre na mo. No, klaro. No, klaro no. Sa ato pa ang inyuhang ato pa madomingo man mo baday wala mi simba-simba og madomingo kay busy man gyud mi. Siguro nga kung tubag ni ana maglisod man ta ana og tubag way. Kanagong Domingo adlaw mo guna siya sa Ginoo nga angay natong papahuway pero kung siguro walang siguro ta ato lang siguro ako di ko kahatag og suggestion ano kay basig inyo niyang kuhaan og base basta para nako madomingo gani mo kuan lamang mangita lamang tag panahon nga makasimba kita na ng Domingo ha siguro puli-puli o panalitan sa tabuan wala man po tabuan nga abot yun hapon na may mga tabuan nga kutob ra gani ang mga alauna alas 2 no talaptap murag alas 3 man siguro na di kutob dere sa ayungon tabuan na mo dire alas 12 ra man kutob so pwede pa ka makasimba og Domingo depende no gahin lang yan mo panahon dili nang kumatag og justification nga pwede ra dili kinahanglan Domingo manimba kita pero kay namalagi mo yung trabaho pangita ra gyud panahon nga siguro anticipated na may anticipated mas Sabado alas 6 kay ang anticipated mas supposed to be alas 6 man yun na di man pwedeng mag-anticipated tag alas 4 pero for pastoral reason siguro pwede ra pero normally in an ordinary situation ang kining anticipated mas alas 6 yun na no pero tungod lagi sa daghang kay mga lason nga pwede ra pod nga ma-let go na siya nga balaod basta lang importante nga nakasimba ta pero kinahanglan nga ayuhon na to pagtanaw dili kay gipagana-gana ra. Okay, so din na lang nakita ko to mga gala ha. On the way namin na mauli namin gikan sa Jansan.